MN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Dumaguete City. Ang atong matatampo, nagdasagan nga John Paul. Tagay ta, mga Bart! Sige, tagay ba ta? Oy. Gamay na lang atong mainom, Bart John Paul. Uy. Gamay na ni. Oh, gamay na lang din eh. Wanay problema eh. Mangita ta og paagi nga makapalitag mainom. Asam ta mang dilihin siya, ha? Chill lang mo, chill lang. Ako'y bahala. Oh, kita ka nang miyagi? Imo ay yan. Yan man imo. Tiya! Tiya! Asa man ka? Ay, ato ko's merkado dong. Paamina ko, tiya. Kaluyan ka sa Diyos. Uy, kung sagot di ka sa'yo yung nagtagay din he. Birthday man guna ko ron, tiya. Uy, mao ba? Oo. Ay, happy birthday Ay, dong. salamat, tiya. Unya, wa tay pang, wa ko'y binirthday-han, tiya, tiya. Ay, di ah, uy. Oh. Ikaw pa. Kadiyot. Oh, ay kana lang sa ha. 200 lang sa kasaon. Uy. Patay laing kwarta din he. Okay na kay ni tiya, oy. Salamat kay tiya. Naway sa payandong. Ay, adto na ko. Happy birthday, ha? Sige, tiya. Salamat. Ayo, ayo. Grabe ha. Kuha mo gini mo, Bart. Nakabunod ba man ang imong yaan? Ako na guna. Unsa pa. Ha. Dali na. Palit ito og kuan ko. Mainom na to. Dali na. Padayon tag inom. Kalabat sa ko, oy. Oh, maayo kay nagmata ka na do. Oh, ma. Maayo gani kay nakauli pa ka dinis ato gabi eh. Ha? Ano? Nga naman di, ma? Mga ano ka bitaw ron. Perte ni mong huboga nga nauli gabi eh. Unya ang naghatod ni mo hubog sad kaayo. Nasobra ay may inom, ma, eh. Unya unsa man? Ha? Unsa man gyud ka? Dili na gyud ka mausab dong. Magsige na lang gyud kag inom ka uban sa imong mga barkada? Ma, lingaw-lingaw raman ang amuha, oy. Kay inig kaminyo na ako, ma, pohon. Huwag tang naman ang inom-inom. Oy, ikaw ha? Naara ba kay sa nako ha? Ha? Sa misana ko ni mo, ma. Nganong imo mang giingnan imong iyaan be? Nga birthday nimo. Teknik raman to, ma, oy. Tik. Aron madungag ka na imong ginom ba? Ay, ginoo ko in town ni mo dong, John Paul. Pag-usab na in town, oy, kay tiguang ka na. Bart. Ha? Sarap na ini, Bart. Watay tagay ron. Pahuway sa tabar, oy. Kay wa ko'y aloy ron. Kaya aloy. Agi lang. Ako'y bala. Ha? Kali, nakadilhin siya ko. Mo ba? Oh, sige. Inom ta. Kadita, kadita. Ako ang tawag ng atong mga barkada. Oh, kalamian ni atong kinabuhi, Bart. Ay, sige ram sa inom. Mo na, paimustag maayo, bay. Kay kung maminyo na niya tapuhon, awa na gitay bisyo. Bakit, bakit? No, tanong tanan. Ang pangutana. Oh. Maminyo ka tayo ni, ha? Ngawam tayo uyab. Mo na gusto na kong isulti ninyo, bay. Ay, Ha? Ang unsa man, Bart dyan. Nga kinahanglan nga makauyab na ta. Kay lisod kayo kung matiguang tanyawa tay pamilya. Di ba? Mausad. Sakto, sakto. Sakto. Nya, Ma, pagutana na na ba kay dyan? uyab. Ah, wala dia. Utana na ba dyan, kung naman kita ang babae nga imong panguyaban. Ha, kita ka? Oh, no. Ako pa. Oh, Siyempre, Kinsa man ba? Si Juday. Oh. Nialagi ka sa amo, John Paul. Mamisita unta ko nimo, Jud. Oh, John. Di lang ko mapaligoy-ligoy pa ha. Nakagusto mo ko nimo gud. May pag-asa ka ko nimo, Jud. Oh, Ay. unsa imong giani sa amo? Ah, Ha? Mamisita ko sa imong igsuon te. Nga sa ato pa banguyab kang Juday? O te. Oy. Ayaw na lang nag-ipadayon imong tinguha sa akong manghod. Kay wa ko makauyo nimo para sa kong igsoon. Ah, Ate Claudia. Ay, sakto man sa bang igsuon ni Juday nga dili ka ipasugot dong. Ha? Kay wa pa kay plano sa imong kinabuhi. Sige man lang kag hubog-hubog. Ah, ma. Kay ngano dili ba tinuod, ha? Ay. Mag-usab na ko, Maoy. Di na ko magkuyog-kuyog sa akong mga barkada. Kana maunay buhata. Arunay mo sugot nimong babay. Unsa ba dyan? Di na ka mag-inom na mo? Pahuway sa ako, part. Unsa man? Ganahan na ka nga mag-usab, Pat? Murag ana yun, bay. Kay kung magsigit tag inom-inom, no? Wa tayo maayong kaugmaon, oy. Wa. Mura magdi ikaw, Pat. Ah, mao gina, bag-o kita, mag-usab ta. Maong kamo, pag-usab sad mo. Dangan lang sige ninyo inom, oy. Okay. Pangita na mog trabaho. Kay gusto na ko nga mag-usab, ay. Aron sugton kong Juday. Dili gyud ka mohunong sa imong tinguha nako, John. Di gyud Juday, hangtod nga imo kong sugton. Bisan pa man og way gusto ang ako maguwang nimo. Mag-usab na ko, day. Ako ipakita sa imong suon nga magbinuotan ni gyud ko. Okay, sige. Hatagan ti ka og chance. Unsay buot nimong ipasabot? Sugton ti ka. Pero pag-usab na ha. Ayaw na pagkuyog-kuyog sa imong mga barkada. Ayaw na pag-inom-inom. Oo, uy. Oh, Juday, ako na isaad nimo. Nga unsa man? Uyab na ta. O, Jan. Ako na kang gisugot. Yes! Salamat, day. Nalipay kos gipakita nimong kausaban karon Jan. Nga wa ka na magkuyog-kuyog kauban sa imong mga barkada. Kinahanglan nga ako ning buhaton ma kay lisod kaayo eh. Mutaas na nga akong edad niya. Wa ko'y pamilya. Sakto gid ka. Kay dong, wa gid kay maayong ugma uban sa imong mga barkada. Ah, Jan. Maayo kay nakita ta. May isulti ka na ako, day? Mananghid unta ko nimo nga mularga kog bayawan. Ha? Magunsa man ka didto? Manarbaho ko dito, Jan. Mao ba? Ay, kung mao na, malayo na di ka na ako. Magtaw ka na ilang gud takot. Amping dito ha. Ikaw sad. Pag-amping din hi, ha? Ako lamang sa buhay mo. Kahit mag-iba ang ikot ng mundo. Promise me. Eh, mauday nga guog ng. Naong nimo? Kay nilarga day ang imong uyab. O lagi bay. Nya. Saman. Inanta? Di na ko bayoy. Ako ipakita sa mga kaliwat ni Juday nga nag-usab na gyud ko. Day, kumusta naman ka diha? Ha? Okay raman. Ikaw, Dong. Niya, mingaw kay nimo. Parehas ta dyan. Gimingaw, nasad kay ko nimo. Basi mangita kag lain di ha? Uy, dili gid na mahitabo, no? Kay love, kaayo ti ka dyan. Salamat, Day. Pabuton ko ang imong pagbalik. Naunsan man si Juday? Di man mo reply ko na akong chatan. Di sa kumutuo nga busy sa siyang trabaho eh. Nganong kaha ni siya? Lipay na kaya ako amigo da. Unsay lipay ba eh? Lipay mo ka kay nauli na mas Juday. Ha? Sino nauli si Juday? Oh, wala ka may baw? Oh, Nauli mo siya gapon. Usa? Oo, gahapon ko na uli. Gahapon ba di ka nauli? Pero, wag yun ka magpahibaw na ako. Dili naman kinahanglan magpahibaw pa ko nimo dyan. Ug nganong di man nga uyab man ta. Makigbuwag na ko nimo dyan. Juday, Kalimtin ako. so, Juday, unsa may hinungdan nga imo mong kong buwagan, ha? Gisamukan ako sa tong relasyon, uy. Kay wa ka magustuhi sa among maguwang. Maong buwag na ta. Oh, Juday! Ha? Mularga ka sa bayawan? O ma, Uy, magunsa man kuno ka didto dong. Mangita kog trabaho dito, ma. Ganahan sa ko nga, mubiya na ko din sa ato, ma. Kay, gusto ko nga malimot ko sa gibuhat ni Juday na ako. Ay, salamat ni taon kay nakasuday kong trabaho din sa Bayawan. Maayo nang malayo ko sa amo. Parang kamove on ako. Ay, wait. John Paul! Oh, uy. Eh, ikaw si John Paul, dili ba? Oo, oh, ako. Nganong nakailaman ka na ako? Nalimot na ka na ako. Si Ira ko, uy. Ira? Nakalimot ko nimo da. Grabe ha. Igsuon bitaw ko ni Ate Juday ug Ate Claudia. Uy, yala. Ikaw din eh, ay. Ako in town ni. Sorry ha, wag ko makaila dayon nimo da. Kay nausab ng guga. Nibusok ka o misamot ka kagawa pa. Oh, ate ka. Tinuod bitaw. Kagwapa nimo. Ay, kuan, asa man ka nagtrabaho din eh? Ni ara din nga building. Oh, ba? Ah, mag-istorya nga yung tag-usab ha. Inig-out nimo. Sige pa. Mao ba? Nagkauyab din mo ni Ate Juday? Oo ay, pero mao lagi. Gibuwagan sa ko niya tungod ni Ate Claudia ninyo. Saon man nga, palahubog, biya ko kay sa una. Mao di ay. Pero nag-usab na ko ay. Kay wa tay maani ana ang magsigitag inom-inom ay. Wa tay kaayuhan ana. Magsigitag hubog-hubog. Mao gyud. Mawa ang imong kagwapo ana. Oh, Ayra. Naunsam ko eh. Nganong ni aman permis ako nahuna si Ayra? Ay, nayabag naman ko eh. Wa ka makatug og tarong gabi eh. O, Ira? Nga naman. Mao tingali ning gitawag nila nga gugma. Oh. Bala nang masuko ka na ko, ha. Ako lang gining sulti nimo. I love you, Ira. John. Wa ni nako tuyo, ah. Kalit ra kayo ni nga nibati ko nimo gugma. Okay ra nako kung di ko nimo sugton. Ang importante nga naibaw ka nga love ti ka. Love sab ka nako, John. Tinuod, Ira. Love sa ko nimo. Oh, John. Og, parehas nimo. Nikalit ra sab nigturok. Oh. Mingawan ko nimo kun dili na ka nako makita. Ira. Salamat, Ira. I love you. I love you too, John. Mupauli ka sa ato? Oh, John. Dugay na sad kaayo ko nga wa makauli sa ato, uy. Magdungan lang tagpauli. Aron to ipaibaw sa imong mga igsuon nga kita na. Oh, sige. Unsay uyab? Unsay uyab? Mauna, te. Uyab namin ni John Paul. Buwagin ang tawhana, ha? Oh. Hoy, bagag naong. Palayo sa kong igsuon, ha? Ha? Ngiga ni mo, no? Abi kay gibuwagan ka man, Juday. Kininasang manghud ako ang imong biktimahon. Palayo sa kong igsuon! Mahal ako si Ira, te. Og bisag unsa pa imong buhaton, di ko makigbuwag ni Ira. Og mga sawa ko niya. Di ba giingan tanuan ka? Nga wa mi makagusto nimo kay palahubo ka dako? Nag-usab naman ko, te. Mauna, te. Uwa naman mag-inom si John. Uwa pa na ron, kay uyab pa man mo. Pero kung maminyo na mo, mubalik ang bisyo ang tawhana. Og mahimo pa gani nga mag-adik-adik ni? Maong buwagin ni tawhana, ha? Dili ko makimot eh. Tungod kay mahal na ko si John. Mahal sad ako si Ira, te. Maong bisag unsa pa inyong buhaton, dili ka makababag sa among duha ka gugma. Hirap nga ng buhay, aking matitiis. Basta't walang tangi ka lang nakatali sa lilig. Hirap ay matakal. Bisan pa man og dakong supak ang maguwang ni Ira sa among relasyon, wa siya nahimo. Kay parehas mi ni Ira nga nagkahigugmaay. Ug sa pagkakaron, minyo nami ug may usa nami ka anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power sa RMN.